Uy. Saan ni 100 naman eh? Sige ka mo. Pasalamat kang mayor ang giyatagan ka. Klaruha ka na eh. Ang ako nadunggan nga to tagsakliboy panghatag sa mayor. Ano sige ka mo? Likra madura po ni mo. Ikaw ba may likra mo pilihatan? Kawapit klaro ni lidira. Kahumot. Mayor. Woo! Pag ang motor pang down, 1, 2, 3, 4, 5. Ang down sa motor, mayor. Salamat, mayor. So, pita ka. Guba. Kini 100 baho. Ari ni sobre. Para nes mga tao na mahangul kayo kwarta. 100. Ay. Mga na og sugod. Adto ko magsugod sa among silingan nga hangul kay kwarta. Go! Aray ko magsugod og kamang. Kay kining tawhan na perting hangul og kwarta. Sugod na kamang. Tuh. Alam ni ugli. Ano sabi mo? Sana. Kamang ni, kang mayor. Kamang na? May panghatag ni mayor. Oh. Kwarta na? Kwarta ni kwarta. Kwarta lagi na? Rami. Dahil mo. Ang bango. Uy. Saan ni 100 naman eh? Sige ka mo. Pasalamat kang mayor ang giyatagan ka. Klaruha ka na eh. Ang ako nadunggan nga to tagsakliboy panghatag sa mayor. Ano sige ka mo? Likra madura po ni mo. Ikaw ba may likra mo pilihatan? Kawapit klaro ni lidira. Uy. Salamat lang ka nang 100 kaysa suwa. Klaruha ka na eh. Tay miskam tani ha. Uday ko nila. Klaro na eh. Tana ko nga to sa mga silingan. Katos naman eh. Kung angram ni kayo snack. Ay, sakpan kong mayor ang nakalakir. Hmm? Nablihan bagidaan. Oh, sige, ana na lang. Ay lang pagsaba sa tong masilingan. Hatagan natin ako sa klipo. Sa klipo. Imo na. Ay pagsaba-saba sa tong masilingan ha. Dararam din eh. Hindi kong sa masilingan. Ako bahala mo. Ikaw ra kong gitagag sa klipo. Ang uban, kini. Lahan ni dapat imo street boot ka. Mayor bagdok. Mayor street boat, bagdok. Sige. Mao na to ha. Basta magsaba ka sa masilingan. Balik ko di ka diri. Pusilon ka buang ka. Pagsaba, mao na lang sabot. Ikaw rin barang mayor. Aris ako. Bango. Mao na to ha.